This is something. Yo! Hello, Philippines. Hello world! Yay! To this video, super palm diha nanay bido kabayi nga nagkabang-kamang na masura o ang kasugo kani si Ate Elba. Ate Elba ang so speak. So shout out Ate Kuan. Tilin Lord G. Lord G. Uy. Si, sige ra dun. Shout out dai singilan nimo. Rogelin. Ha? Rogelin. Arjelin. The ending. You're my habas. Beautiful smile. Og si Pastor, shout out Pastor. Pastor ka naligo. Si JR nang naligo. Si Bade. Si Bade. Og kare sila. Og si Timarites. Og si... Hi si Patling. Magpuli na ta ti Patreng. Yadeng Ari. Nata ka upining. Yes. Magbit mo si mo ko ah. No, my husband. Si mo husband gani. Hi Sheila. Hi. Hi. Hi Tiana. Hey Manung. Shout out. Shout out ramis ka kausbing ka nga boys guys. Oy Dolphy, shout out. Dolphy og si Kuan. Hi. Aileen Ruiz. Hello. Hello, akong yoyo. Ang akong yoyo nga na bad trip rong gabi na kay mat siya ko pining. O nya wala siya tog Teo sa iyo kasulti nga shout out na kayo. Yes. Uy, kanilo. Nabulyoyo kay na siya ka-meet up karon. Ay arag ka bala kayo, magkita ra mo ron sa 7-Eleven. Mana ang grupo? Ang grupo, di si Sheila Mi. Hi. Hi. Shout out ni Sheila. Follow running siya. Follow ni. Og si G Marie to arao gatalikod. Og ang grupo pud aring duha daag at tindog-tindog gapal pagring usa karing usa gisilpon cellphone. Og mangadto naming tanan. Og naghunghunganay sila kabahin sa ilang mga salaw-sala. Og nagkuha sila mga sikreto atong tan-awon og unsalan. Bye! Nakadiha. Okay, pastawa. Og shout out ra ko sa gakaubing ka lagi. Lagi ni kakuan. Tena kay mantawa. Patri. Hi. Woo! Yee. Og si Ate Elbang gikulbaan. Sorry. Smile Sheila, smile. This is something. Yo. Hello, Philippines. Hello world. Yay! I believe. Ate Belia, Inday Belia di ay. Apa din ay pasayo-sayo siya ba? Sayo. Sarap ito na bang? Okay, og mura tayo akong i-share. Mura tayo akong i-share ng kagabion. Og Thank you so kita-kita much. ta sa sunod semana. Bye-bye. Thank you. Uy, napa, isabado. Napasabado di ay, sorry. Tomorrow, Tomorrow. Bye-bye. Bye-bye. Highlight na to ang kakabing ka.